Si San Pablo nalipay nga naghatag og sulat ngadto sa taga Colosas kay iya kunong nadunggan nga pagkadungog nila sa maayong balita, gipuy-an nila ang paghigugma sa tanang katawhan. Importante kaayo ni nga aspeto sa atong pagtuong Katoliko, kining paghigugma sa tanang katawhan. Lingiya imong tupad, ina nahigugma kas tanan. Pangutan-a, ina ang tanan gyud. Kinaiya sa gyud ni Kristo. Kay siya may atong model. Kinaiya sa nis Ginoo kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Wa siya mingon kay gihigugma sa Dios ang Israelita, kay gihigugma sa Dios ang Katoliko, kay gihigugma sa Dios sa pamilan ang Europa, ang Espanya, ang Italia, dili. Ang gihigugma sa Dios ang kalibutan. Pasabot ana ang tibuok katawhan. Mao na kung dili ganita mahigugma sa tanang katawhan, mayawaan kita. Mayawaan gyud. Nya mosugod na ta aning pagkaisipan. Isipan ba kanang ang imo murag lahi ra ba ning pagkaisipan kay ang imo ako, ang ako ako, murag inana ba? Okay ra tanang ang imo imo, ang ako ako. Nay uban mangawat yun, mao ni karon ang kaning flood control, perti na nirong sikata kay ang para sa kaayuhan unta sa mga pobre og sa kaayuhan sa mga taong maapektuhan aning pagbaha, gikawat sa mga hakog nga mga leaders og mga contractors na man gani roy bag-ong ang kanang pinakasikat ron sa mga contractors nga naay pila to, 28 man to'y giingon, pero 40 man kuno to kapin unta ang kanang porting mahalag sakyanan giadto dayos Bureau of Customs, duha na lang kabuok oy nahibilin didto sa ilang parkingan, duha na lang kabuok ng lupad ng mga sakyanan. Ambot og naanod bakas baha, basig nada sa flood kay wa makontrol nila ang flood. Naanod siguro to. Ingon ana kamaro ang mga taong way gugma. Ang pinaka worst gyud kadang ang atong higugmaon ang atong kaugalingon. Mao na si Jesus nagsuroy-suroy ra gyud siya, wa siya maghimog balay, wa siya maghimo og iya gyung kaugalingong kingdom ana. Kanisad si San Gregorio, dato man kay ni sila, gamhanan kay iyang papa, ang iyang mga kaliwat, Santo Papa, mga obispo didto sa Roma. Pero siya sa iyang pagka-bright kaayo, ka dakog ranggo, nahimo pang prefect of Rome, nipili siya nga mopuyo sa gitawag og monastic life. Nagmunghi siya. Nibiya siya sa kalibutan. Nga giordinahan siya pagkadikon, gisugo-sugo siya sa Santo Papa, alagad siya sa Santo Papa, paghusay ani mga conflict, hangtod nahimo gyud siyang Santo Papa. Murag wa ni siya moagi pagkapari, naditso ni pagka Santo Papa. Naiuban, nahimo ng kardinal, wa lang gyapon ma Santo Papa. Pero ambisyoso kay mahimong Santo Papa, makig-away pa sa mapili nga Santo Papa. Pero kani siya, deacon, di ta gyud siya gusto, kay ganahan ra gyud siya sa monastic life. Pero gihimo man gyud siyang Santo Papa, iya sang gi-discharge ang iya gyung duties, mo nang nahimo siyang gitawag og the great doctor of the church. Aron paghusay sa tanang tao, ang iya gyung hunahuna, ang tanang katawhan magkahiusa. Although di gid na siya mahitabo, hangtod na lang matapos ang kalibutan, dili na mahitabo nga magkausa gid ta, kay naa man gyud mga buangon, hasta gani rong nanimba dinhi, nagsagol man gining buangon ug ang buotan, ambot pila ka kabuk buotan aning naglingkod, apil na ning nagbarog. Naa man gyud na mga buang og kabuotan, pero nindot lang unta nga bisag naa na, bisag dili gyud ma-perfect 100% nga magkahiusa ta, at least kitang mga Katoliko, ang atong gugma naas panaghiusa. Ug unsaon man aron magkahiusa? Ang atong guiding principles mao gyud ang pulong sa Ginoo. Mao na gitawag og maayong balita. Ug unsa may pulong sa Ginoo? Kani gyung gugma, pag-alagad ug pag-antos para sa usag-usa. Labi na gyud ang pagpuyo dihas kamatuoran. Kining kamatuoran usahay sakit biya sa dawaton, usahay sad masupo sa ta usahay. Karon lang bag-o naay ni comment nako, "Padre, di ba imong gi-announce pag hatag nimo sa imong gitawag og comprehensive report nga kanang napalit sa San Vicente Ferrer Parish, naapil ng imong Inuba, nganong gasige pa man kagdadaan na dihas Compostela nga naapil man na sa napalit sa San Vicente Ferrer Parish?" Kanang kanabitan mentality nga ang San Vicente Ferrer Parish lahi kaysa sa Compostela Parish. Di gina Katoliko ng panghunahunaa nga ang simbahan sa Compostela dili angayan nga mag-raise og funds para itabang sa laing parokya. Sa diha pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, nitabang ta sa more than 20 parishes throughout the Philippines. More than 20 parishes. Nitabang ta sa Kapilinya di Fatima nga di man to nato project. Nitabang ta sa kang Bishop Chupilo Camomot nga Thanksgiving sa iyang pagka-venerable, ni raise tag funds didto sa San Vicente. Nagpasalamat lang sad ko nga kining taga Compostela nitabang sad ni didto sa San Vicente sa panahon nga didto pa ko. Karong ni anak ko dinhi, kamunay akong territorial parishioners, ang taga San Vicente na say akong online parishioners. Nya mao tong akong gitubag, akong giingnan, kanang Inuba ako nang naapil sa report kay naapil man na og kapalit. Practically ang tanan akong gisulob og tanan akong gigamit samtang didto pa ko sa San Vicente, pwede na kong ingnong napalit tungod sa San Vicente Ferrer Parish, kay ang akong mga kwartang gigamit, stipend ug uban pa, tuwa mas tibuok parokya ana. Mao nang niingon ko, ang kaning Inuba naa ni sa akongan, kay ang desisyon ani gikan sa Pastoral Council ug Finance Council. May desisyon sila nga pailisan tong akong multicab nga sakyanan kay basin kunog mo overheat, mo tirik ko bisan asa, daghan ra ba kog appointment sa layo-layo. Gusto sila nga kanang arang-arang nga sakyanan. Mao to nga gipugos ko nila adtog palit. Nya ningon ko, ako lang ni ipangahan sa parokya. Sa ayaw, pader, dad-ana. Gani usa sa head sa Pastoral Council maoy nihatag og partial payment ngadto sa Toyota. Ako lay partial, pader, sa down payment, unya ikaw na lang sa monthly. Oh, 5 ka tuig jud kong ga monthly ana. Gikuha nako gikan sa akong stipend nya, tag 28, almost 28,000 kada buwan ana. Amo nang gidaan ako dire. Nya niingon din siya nako pagbaos og text, ingon siya nga, "Aw, klaruha ba?" Ah, nako, pila kay natampo niya sa slot ani, no? Interesado man kay siya, nakapalit ba jud ka ni siya slot. Nay mga tao ingon ana, mga isipan kay tanan. May kaayong muduki-duki basta kwarta nay hisgutan, basta mga butang gani nga ma-acquire nila, kusog kay sila musubay-subay ana. Pero padunita, patabanga, asa mo tabang? Agi-agi lang ug mutabang man, apay pakapin storya, daghan kayo. Pero pabawiag mga butang, pagka kugihanang mamawi og mga butang, di na mo'y kinaiya ni Kristo. Si Kristo giaksyon bawi sa taga Colosas, gipangita siya samtang naglakaw siya dito. Niingon ni sila, "Nangita nimo ang tanang tao, dinhi na lang ka." Ingon si Jesus, "Dili na pwede. Moadto gyud ko sa tanan kutob sa kong maabot kay maunay akong misyon." Sa pag-anhis kalibutan. Kita sad, mga igsoon, ang atong misyon mao ang paghigugma gyud sa tanang tao, ang pag-alagad sa tanang tao didto sa, ako lang hisgutan ang sa San Vicente o sa ang akong gibuhat kay momao sa nay buhaton nato dinhi. Didto pa mi manghatag mig bugas, hapit 5 ka kilo nga packed rice, hapit ka upat kada tuig nya, mag-average og 2,000 to 3,000 ka pamilya among tagaan. Way pili, bisag unsa pay imong relihiyon nga tua didto. Nangayo sa mig mga balay, wa say pili, basta perting ngilaras imong balay, among himuag balay. Nakahimo ta didto og balay, mga 151 ka balay didto. Way pili na. Although di sad mi mamugos og lain kag tinuhuan nya, moingon ka, ay lang na eh, Katoliko man mo, di lang ko magpaayo na akong balay, di lang ko mudawat anang bugas. Aw, di lang sad nimo mamugos. Pero sus, hastang laing tinuhuan, kusog emo linya eh. Masuko pag dili taga ano, wa man ko giapil sa lista. Ya, kani sad usahay mga chapel leaders, timan-an man sad na nila ang kanang mga dili ba kayo active ba or dili gyud Katoliko. Ay, nagiapil kini na Katoliko ana mo. Nako, ama la ayaw mo ana ha, ayaw gyud mo ana. Kung lisod gyud kaayo mo na itong tagaan, way pili? Kay ang gustos Ginoo, higugmaon gyud ang tanan. Mao na pasalamat pud ko na ay mamalit na tug slot nga lain-lain sad tinuhuan. Mangabot pa ngadto sa parokya. Mangadto didto. Napay uban to mga pastors, magdapas ilang mga kauban, magpa-picture na ko, nya moingon na yon, "Pader, namalit mig slot." Nako, asa man mong parokya ha? "Ay, pader, dili bitaw mi Katoliko." Nako, unsa man sa aw, malingaw lang mi nimo, mo nang nibisita mo diri. Nako, ala kauwaw na ko ani, di mo Katoliko. Sa dili, ana. Adto kog mga restaurants, mukalit lang na dito'y nangaon, mubarog lang kalit, magpa-picture. Nya inig-ingon ako, asa di imong parokya ha? Sa di, pader, kuan mi, ana. No, laig Katoliko, aw laig tinuhuan. Ngano man, di ta pwede maghigugmaay og lain mong tinuhuan? Di ta pwede magtinabangay og mag-alagaray og lain mong tinuhuan? Samot na gitang mga Katoliko. Mao na hilas kaayo, laway kaayo, kung kitang mga Katoliko mismo mag-away-away ta tungod anang mga kwarta, tungod anang butang, mga isipan kay tas tanan. Gilingay mo tupad, na di ka isipan. Eh, ingna ba? Nganong naingon ana mo na? Tungod na kay giyawaan ta. Mao na si Kristo iyang gipapahawa ang mga yawa. Wa ra niya ayuha ang mga masakiton. Ang yawa gi iyang gipapahawa. Ang yawa sa kahakog, yawa sa garbo, yawa niya ng pagpakaron ingnon. Bright biya kay nang yawa, mga igsoon, kay bawo biya nas kamatuoran. Mo bitan kamao silang mo twist sa kamatuoran, gitawag siyang Prince of Lies. Kay kamao siyang mamaka kay kahibaw siya unsay tinuod. Mo nang pagsulti nila, unsay imong sa tilang gingon sa tilang gisulti dire. Limot na mahinuon ko ato. Ayon to dapita. Niingon diri ang yawa. "Ikaw mao ang anak sa Dios." Singgit sila ngadtong Hesus ba? "Ikaw mao ang anak sa Dios." Kita wa man ta kahibaw. Kamo, siguro mo nga si Jesus anak sa Dios? Way klaro eh. Pero ang yawa, klaro kay nas yawa. Pero unsa may giingon ni Jesus? Og gipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilon kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Nganong di man sila papasugilon ni Jesus? Kay ang yawa iyang itwist ang kamatuoran. Muna kon ang atong gisulti dili na gani mo'y atong gipuy-an, mura na tagyawa. Kanang atong gisulti ba, ang atong nakatunan dili mo'y atong puy-an, mura na tagyawa. Nakatawanan kayo, ang atong mga lawmakers kasagaran mga lawbreakers. Asa ka mangita na ay mga apply mahimong head sa atong ombudsman? Unya na ay daghang kaso or na ay kaso sa ombudsman. Ang naay kaso sa ombudsman, mga apply pagka-head sa ombudsman. Asa ka mangita ana? Legislator og balaod musupak sa Supreme Court nga desisyon nga ang Supreme Court mao'y tig-interpret sa balaod, siya tig-legislate, di ay tig-interpret. Ang interpretasyon sa tig-interpret supakon sa legislator. Ang nganong ga-legislate man og balaod nga inyo ra man dayong supakon, di man day mo ganahan og i-apply ninyo? Nga naman kay lagi ang nakatunan dili maoy gustong puy-an. Kamong mga asawa, ang inyong nakatunan nga namana mo sa inyong bana tungod kay gihigugma nya, nisaad mo sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas. Mao sad ang bana, mao sad nay gisaad. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud kayawyaw sa bana? Taas ang kamot. Nato na, so good na. Kinsa dinhing banaha nga wa gyud masuko o wa gyud kayawyaw sa asawa? Taas ang kamot. Na, otro sad. Ug wa na gani misa, magsige din mo yango-ngo sa obispo, "Bishop, tagain tao mig misa, tagain mig misa, padre, tagain mig misa." Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapanglibak og pari? Taas ang kamot. Nang wa gyud mo kalibak og pari ba? So, hasta pari inyo pag yung iapil. Mao na ato untang puy-an ang atong nakatunan. Si Kristo nahibaw na, sa iyang misyon ang paghigugma sa tanan, mo nang natawag gid siya og Mesiyas, manluluwas, ug mosalig ta diha, mosunod ta ana. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Nagasalig ako sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan." Ako, bisan tuod hinay kayong halin sa atong slat, nagsalig gyud ko sa kaayos Ginoo hangtod sa kahangturan. Bahala naghangtod sa akong kamatayon, magsikog baligyag slat, ako gining himuon. Mao na naa man gyud halin, no? Pero kamo nga wa pa mo palit og mopalit mo ani, nagsalig sad mo sa kaayo sa Dios hangtod sa kahangturan. Mao na update lang ang atong God's reward and complete elation or grace, nanatay halin nga 50,198 ka slots, naapay 649,802 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,165 na ang atong challenges nga nadawat. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC, ang atong halin niabot nag 13,086 ka slots, 86,914 pa ka slots ang available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,228 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan ato ba adtong Domingo nagyaw-yaw ang pipilian nato ka mga kaigsuonan kay nilapok og maayo dinhing atong palibot tungod sa kaning lapok og sa uwan. Unang ako man tong gi-announce nga may untag naay makadungog bisag mo abono lag anupog. So nanay ning text nako, "Pader, og maayo ang init karon, amo na nang abonohag anupog diha ang atong parking areas." Atong pakpakan. Ako ra bang gilingi-lingi karon, wa pa ra bay ni abono, so basin pa kasi pag di ni muuwan tibok semana makaabot gyud tong kuan nako. Palihog lang niya og kuan kana ganing ipison ana, no? Nya og mabutang na na ang mga abono nga anupog, di na kayo mulapok, di na kay tanto mulapok. Basig ang sunod na sa nato anang ipadungog-dungog ang spalto na sad. Pero og naa gyud mga taong ingon ana bitaw, kanindot ana. Nahigugma sa tanan. Ang atong LGU nagsuporta nato. Kita sad nagsuporta sa LGU. Ang atong Philippine government nagsuporta sa simbahan. Ang simbahan nagsuporta sad sa Philippine government. Mao nang nganong ato pa man ginang himuong isyu kanang separation of state and church, nga sa pagtabang sa katawhan kinahanglan man kitang maghiusa. Separation of state and church in terms of doctrine and kaning gitawag natog nature sa atong existence, pero sa pagtabang we are supposed to be collaborative or in collaboration. Mag-collaborate gyud ang church ug ang state. Mao na dinhi sa ato, pasalamat ko sa atong mayor, sa atong mga kapitan, sa atong kuan pagani governor ug uban pa mga matinabangon kay sa simbahan. Maapil pud ta dinhi. Kita sad kutob sa mahimo umulo nato ang atong katawhan nga mahimong mga maayong lumulupyo aron munindot sa ang atong gobyerno. Sundo nato kita mga Katoliko ang patakaran sa Katolikong simbahan. Wa gid ta tudloi aron mamakak, aron mangawat, aron maghinakog, aron magdinao. Wa ta tudloi ana sa atong simbahan. Puy ana natong mga Katoliko munindot ning atong nasod. Kanang mga Katoliko nga mga leader sa atong gobyerno, gikan sa presidente hangtod sa barangay officials, pagpuyo mo sa inyong Katoliko nga kinabuhi, munindot ning atong nasod. Apan kung dili mo kapuyo sa Katolikong kinabuhi, malusno gining atong nasod. That is our mission, that is our duties and responsibilities. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon. Ingna ba? Magpuyo na gyud ko nga magsigig palit og slot. Ita. Ayaw lang na ina, magpuyo kong maalagaron. Ana ha? Sige, manindog na ta.